Hello everyone, today is day 6 and as you can see, I'm so happy the sun is out, but so the sun is out now. Oh my god, I'm so glad today, but the river's still up. I'm gonna check again there. I'm going to the river and check the situation there. So now I'm here in the river. As you can see, it's still very high river. As you can see, ladies and gentlemen, this is the area where the bridge is. Good morning everyone. Now I'm here in the river. Nana ko diri sa river, so taas pagyapon kaayo ang ang tubig, tapos as in lapo kayo. Of course, I'm wearing my boots. So, my Louis Vuitton boots, char. Wow. Ayan, lapo kaayo diri. So karon magbisaya lang ko kay kapoy ko English yatay. Ayan, mao na ni karon. So ningon sila daghan daw buaya karong mga panahon na. So mo na ang kakusog sa river diri. Ayan, dili ko kalusot, kaya mo nang moagi ko dito sa railway. Dito ko nagaagi og na ako'y paliton. Ayan, tumo kayo ang kuan, oh. Tumo kayo ang kuan. Pumo kayo ang unsa ni dalan kay pila ka adlaw siya na kuan na babad sa tubig. So mao ni part sa mong dalan, mao na tinawa, nabuslot na gid siya, bangag na gid siya. So mao ni karong adlaw ako ang 6th day na ako ni diri asa 6th day na ako ni diri asa amo ang lugar. So mao ni among lugar. So pero naanay sun. Asan ang sun? Mao na siya. Mao na ang sun, nakita ninyo. So hopefully in 2-3 days, 4 days mawala na ning baha, makalabay na ko. Pero basig na daot na pud ang mga siminto nila kay naglubak-lubak naman diri na daot na siguro. So ambot lang kung saon ni nila. So mao ni akong sitwasyon karon. So mabalik na ko sa among balay kay magluto kog sudan. Ako ang lutoon karon kay adobo. Mao ra gid ako nahibaw-an, adobo.
adobo o pinirito maura gyud na as in. Ay kabalo day ko muluto og kuan sabaw pod. Sabaw. Ginagaya ra pod ako sa YouTube. Kay what you ko idea muluto. So now after checking the river and it's sunny now, so happy kaayo ko kay sunny na. Makabalik na ko og trabaho this coming Friday, hopefully pohon. So nagani lang ko diri ko check sa day 6 na ako. So sa day 6 na anay sun. So hopefully mabalik na ako one adlaw. So ang amo ang bukid diri bukid na mo. So mga kagising, manguha ko og mangga na ami mangga tingbunga karon sa mangga diri sa Australia December. Manguha ko og mangga. Nag-request ako mga gwapa nga amiga nga Bisaya nga manguha daw kog mangga pero wala naman kay mangga uy. Manguha ko karon pero manguha ko pero akong kanon karon. I-try na ako kay Wednesday pa mi magkita, next Wednesday. Manguha ko og mangga. Makabot na ang mangga na mo diri Hindi na ko makabot na makabot na ko. Dita tagka ng makabot. Sa una daghang kay katungkuan 2-3 weeks ago daghang kay siya bunga nga nahulog na kay kaon pa man di man ko kay kaog mangga. Kaog kog mangga pero dili kay kanang hap-hap pero kung ganahan lang ko manguha diri asa man naidag ko pa na sa taas. Wala no nasar ko on kat-kat ko di ko kat-kat ikit na makiwi atong balakang. Makita ninyo daghang kay yellow sa mga mangga nga nangahulog na siya. Kita ninyo. Ayan, mangga. Pwede din ko makuha. So manguha ko mga mangga mga kagising. Nakakuha na kong isa ra gyud akong kailangan. Kaon isa kabuk, isa kaadlaw. Right mo naan kuan isa duha tulo upat ka punuan sa mangga. Lami kay ganahan ako nga amiga kay tamis kay among mangga diri. Iwan sa ko bunga among lemon para mga lemon daghan po bunga mga lemon alright din ako ang pawala lang sa bagot mag vlog ko karon.
ni siya ang akong gikuha sa punuan sa amuang mangga. So sweet gini siya. It's so yum yum yum. Alright, thank you. Mukhaon na kog mangga. Hello everyone! Today is day 6 and I'm so happy. Lipay kay ko kay tungod. Dibalik na ang adlaw. Pwede na ko makalaba. Pwede na ko makalaag. Charot. Pwede na ko makalaag. Oh, I'm so happy the river is getting down soon. So I hope in 2-3 days time makaagi na ko sa bridge. Tapos, well, that's all my vlog for today, and I hope you subscribe, like, and push the notification bell so that you will be updated of my new vlog. So thank you for watching for my day 6 vlog, and it's a happy day because the sun is back. Every gising, it's a blessing.